og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Ikaduhang pangutana, Brad Paul, matod pa sa pipila na ito kaigsuon na ang giduol ng utana, ningon sila, maayo na nagsangyaw mo sa pagtulunan sa doktrina sa Simbahan Katoliko. Apan, sa pagkatinuod, Brad, bisang usang obran to, waliwali, dire, bahin sa kaluwasan, may relihiyon makaluwas. Kita rin makaluwas, kung mahimot at maayo, may relihiyon makaluwas. Kung sa may atong ipasabot na ni Brad Paul, saan ito sila pagpasabot? May relihiyon makaluwas. So, di pa nako tubago ng imong pangutan na nasagap na Jimmy. Ato ipahinumdon no nga ang Ezekiel 2:7 nagingon, isulti ang ako mga pulong kanila, mamati man sila o dili. So kining pagwali sa kamatuoran, ikinahanglan nato ning isulti. Dawaton man kini sa uban nga mga tao o dili. Kay mahimo man sin o omission sa atong part. Sala man ang dili paghimo sa usa ka butang maayo na imong nahibaw-an, dili nimo kinibuhaton. Sumala Santiago 4:17. Mo ning atong mabasa sa Biblia. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini nakasala. Mo nang sige lang og naay mo react kay duty man natong isulti ang maayo matarong. Mamati man ang mga tao og dili. So, muproceed ko sa imong gipangutan na Brad Jimmy, nga doon na ba'y relihiyon nga makaluwas? May relihiyon makaluwas ko no, pa. May relihiyon nga makaluwas? Relihiyon Katoliko di kaluwas. Kita na. So, ang tao ray makaluwas. So, ato ni klaro ko no, nga doon na duha ka klaseng relihiyon. Ang unang relihiyon, kining relihiyon nga tinukod sa manluluwas. Ikaduhang relihiyon, kining relihiyon nga tinukod sa tao nga dili man luluwas. Balikon ko ha, pila ka klase ang relihiyon? Duha. Ang unang relihiyon tinukod sa manluluwas. Ay kaduhang relihiyon tinukod sa tao nga dili man luluwas. Kanang mo ingon ta nga ang relihiyon dili makaluwas, kana ang relihiyon nga tinukod sa tao. O di pasabot ba ng tao nagtukod o relihiyon, kanang iyang relihiyon, kaya di man siya manluluwas, dili siya makaluwas. Kaya ang manluluwas sa relihiyon, mauna ang nagtukod sa relihiyon, pahitan si Kristo. Si Kristo nagtukod o relihiyon. Siya nga nagtukod, siya usab ang manluluwas sa iyang relihiyon. So ang pangutana, kung nasakop ka sa relihiyon na tinukod sa manluluwas, di ang nagtukod ni manluluwas na, di maluwas ka. Asa na mabasa? Efeso Kapitulo 5, versikulo 23 hangtod sa 25, sa Megingon, si Kristo ang bana, ang iglesia o simbahan ang iyang asawa, o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. Sa ato ba doon ay relihiyon kung simbahan nga pagaluwason? Ug mo nang tinukod sa atong manluluwas. Ug unsa man nga relihiyon na tinukod sa atong manluluwas, way lain gipamatud-an sa dagko nga mga nagbuntaog nga mga libro sa kasaysayan, mao kining simbahan nga Katoliko. So kining simbahan nga Katoliko daghana nga nakatagamtam sa kaluwasan. Acts chapter 2 verse 47, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So asa gibutan ang mga giluwas sa magtutukod nga nagtukod og simbahan nga makaluwas, gibutan niya sa iyang simbahan ang iyang ginaluwas. Kay kining iyang tinukod, ang purpose niini mauman ang pagluwas sa mga tao. So mao nang naay relihiyon nga makaluwas ang tinukod sa manluluwas. Kanang giingon ni Brad Jimmy nga giingon ang mga tao nga why relihiyon makaluwas, tinuod na siya kanang relihiyon nga tinukod lamang sa tao, kay di gyud na sila makaluwas. Mao nang pilion nato ang relihiyon nga tinukod sa manluluwas, kay mao nang iyang pagaluwason. Para itan example, unsa man ning relihiyon di makaluwas? Seventh-day Adventist Church. Di man na makaluwas. Kaya ang ilang magtutugo dili man manluluwas. Wa gani makaluwas yang patol. Makaluwas na hinon sa imong kalag. Ikaduhang relihiyon, Iglesia ni Cristo.
nagitukod sa Pilipinas, di ko na makaluwas, nga naman, wa gani makaluwas sa yung ulcer. Ang imo na hinong kalak, imong ipaluwas diha, wa gani makaluwas sa yung sakit, madamatyan niya. So sa ato pa, kining relihiyon nga tinukod sa mga tao, dili gyud ni makaluwas, nga naman, dili man sila manluluwas. Pero na ay relihiyon nga pagaluwason, kanang tinukod sa atong manluluwas. Mao na kung sa manang imong relihiyon ipasakupan, tinukod na sa manluluwas o tinukod na sa tao nga dili makaluwas. Mo na siguruan ang imong relihiyon. Kaya kung ang imong relihiyon tinukod lang og tao nga dili manluluwas, nan dili ka na makaluwas. Mo nang magwali sila nga way relihiyon makaluwas, kaya nagtuo man sila nga ang ilang relihiyon dili makaluwas. Pero naa may relihiyon nga makaluwas ang tinukod sa atong manluluwas. Mo nang atong pagitaw nga relihiyon tinukod sa atong manluluwas, kay mao ka na ang iyang pagaluwason. Efeso 5:23 hangtod sa 25. So pakutan na ba, Jimmy? Ikaduhang sunod nga pangutana, Brad Paul, niya, salamat kaayo sa imong nindot kaayo nga pagpasabot no, manghinaot nga katong explanation nakahatag og katinawan sa atong mga nakutaw o nalibog nga mga hunahuna o kasing-kasing, no? Salamat sa tanan. Sunod pangutana, Brad Paul, gusto sa pipila natong mga igsuon nga atong i-explain or sa mana i-elaborate kanang mabasa nato diha sa Biblia nga ang kamatayon or pag-abot sa Ginoo sa mas kawatan. Nga nang gi-explain man o gi-compare nga sa mas kawatan. Pasagta ko na ni Ani Paul, nga sa mas kawatan man. Ato na mabasa ba, Jimmy, sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 9 og 10. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Versikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Diyan ang adlawa ang kalangitan mahanaw, uban ang kusog nga dinahunog, ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ang yuta mahanaw uban sa tanan nga mga ani-ani ini. Sumato dinhi ang adlaw sa Ginoo nagpasabot sa adlaw sa iyang pagbalik ug adlaw sa paghukom, gipakasama niya og kawatan. Nganong kawatan man? Wala may kawatan na mag-ingon nimo nga, hoy, manghawat ko karong gabihion na ha, karong alas 8. Kay kung himuon na sa kawatan, o sa may mahitabo, dili gyud siya makawat. Kay ikaw nga iyang gikawatan, iya man gipahibaw, di mangandam ka. Ngano ang Ginoo ang iyang adlaw wala man gyud ipahibaw nato. Kay ang Ginoo dunay gitawag thrilling moment ba dinhi? Gitrilling ta sa Ginoo. Aron nga dili ta magsalig. Kay kun moingon ang Ginoo nga karong January 20, 2025 ang paghukom, di sa ato pa pagka January mga 15 magbinuotan na ta. Sa ato pa ang ato di ay nga pagbuotan nakadepende di ay sa pizza. Mao na ang kanindot nga wa gyud siya magbutang og pizza. Ug mao ni ang giingon sa balaang kasulatan dinhi sa unang Tesalonica 5:1. Mga igsuon dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanos ang mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo na sayod kaayo na ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan na moabot sa gabi. Yatagan ta close sa Ginoo nga ang iyang pagbalik gabi. Pero wala butaging pizza kung kanos Ngano? Kay kanang gabi panahon na sa pagkatuog. Mumata na lang kita nga ang Ginoo ana-ana sa paghukom kanato. Mao kana makaigsuonan nga wala gyud butangi og pizza og dili na kinahanglan nga butangan og pizza. Dili sama sa giwali sa mga laing Pinoy nga nagpizza-pizza sila. Ang Sabadista, ang Adventista nagpizza Oktubre 28, 1844. Mao daw ng pagbalik ni Kristo, nagpizza sila. Ang pangutana, niabot ba? Wala.
Ang saksi ni Jehovah, kanos ako dahil ang pizza, Oktubre 1914, mao daw ang pagbalik ni Kristo. Napay mga laing tinuhan katong mabun agin sa unang panahon nga tuig 2000 daw mabalik si Kristo. 2023 naman lang karupuan mabalik. Nga naman, dili lagi magbutang ginong pizza. Kaya kung butangan niya pizza, ang atong pagpangalagad nakadepende na lang sa pizza. Mao nang pangalagad sa Ginoo, bahalag wa ta kasayod kanos asya moabot. Basta ang atong buhaton magmaandam ta sa atong kinabuhi. Ug ang Ginoo although wala magbutang sa Jimmy og pizza, pero naghatag siya mga timailhan nga hapit ta siya mabalik. Unsa man ang matimailhan sa Ginoo? Lucas kapitulo 21, mga bersikulo 25 hangtod sa 28 sa may atong mabasa. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw, og sa bulan, og sa kabituonan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod, og mga lisan sila sa dinahunog nga mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisan, samtang magpaabot sila nga mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang magahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unsay mahitabo? Ang mga planeta, ang mga butang sa langit, dili na sila moagi sa orbito, dili na sila moagi sa linya nila nga angay lagian. Unsay mahitabo niini? Unya motunghang anak sa tao, moabot siya nagamhanan og mahimayaon diya sa panganod. Inig sugod kahitabo ni ining mabutanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang pagbalik sa Ginoo, nagpasabot ka na nga mao ka na ang adlaw sa kaluwasan. Samtang nagapaduol ang paghukom sa Ginoo, nagaduol usab ang atong kaluwasan. Pag makita nato ang mga timailhan sa pagbalik sa Ginoo, matod sa Biblia, hangad kamo, tindog, kay duol na ang inyong kaluwasan. Mao ka na nga dili pitsahan, kinahanglan lang tag magmaigmat sa panahon, kay hapit na mobalik ang Ginoo. Ngani dunay balita nga dunay asteroid nga mobangga sa kalibutan. Mao nay gitan-aw ron sa NASA nga unsaon na pag-counter nga dili moigo sa atong planeta. Kaya kung moigo na sa atong planeta, wa gyud usar nga magpabiling buhi sa kalibutan. Ang ato lang yung sekreto nga mga lagat pa sa Ginoo nga numan. Kung sa mag-iingon sa balaan nga kasulatan, niadto mga lagat sa Ginoo hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. No matter unsay mahitabo kanato sa atong kinabuhi, ang atong himuon nga moalagad kita sa Ginoo ug mulahutay kita, kay sumala pa sa Lucas 21 versikulo 19, pinaagi sa inyong paglahutay maluwas kamo. So survival ra gyud ba dinhi? Mo-survive ta sa kinabuhi, no matter sa kalisdanan, mga problema nga atong giatubang, mga hulga sa atong pagpangalagad. Kinahanglan nato ng atong bangon uban ang grasya o kaluoy sa Ginoo. Matod ni Kristo, Juan 15:5, sine menehel potestes facere, without me you can do nothing. Pero sa tabang ni Kristo, Filipos 4:13, pinagi kang Kristo, doon na kita'y gahom sa pagsugakod sa mga problema sa atong kinabuhi. Mao nang nonid na ang pizza daw samang kawatan ang pagani sa Ginoo. Mao nang kay kawatan man initay mo abot, apan way mahimong kawatan kung kita magtukaw, magbantay sa iyang pag-abot. Sunod pangutana. O base na yung mga para rin nga laing tinuuhan o makatoliko, personal mo doon. Pwede ninyong ipangutana inyong mapangutana. Pangatong rule mao kini. Isulti ang inyong pangalan, unsa inyong tinuuhan, then proceed sa inyong question. So, ang tanan among gidapit nga mangutana kay atong pagatubagon. Brad Jimmy. Okay, salamat kayo Brad Paul San Pablo Alima sa imong pagpasabot according sa pipila nato ka mga kaisuunan nga may pasupot og pangutanan nato diri karon.
No? So padayon tanong sa dili patamang hipos sa mga bumpo, sa mga agas sa atong mga remaining nga mga gamit karong gabi una aron tapuson ang atong kalihukan isip kabahin sa adlaw sa kalagkalang mga igsuon atong ipadayon ang atong kalihukan o tubagon ang pipila ka mga pangutana nga naghatag og kalibog sa pipila nato kay igsuon. Makabalak kita aning tanah igsuon, no? Pangutana. Mato pa, Bartol, sige tagwali o bahig langit, pero sa pagkatinuod ko no, wapay bisag usa na hilangit. Kay sa rason, wapa magubalik si Kristo. Nan karon kawang nga itong pagwaliwali ani hisgot og langit, hisgot og kaluwasan, hisgot og kinabuhing dayon, kay matod pa sa pipila. Wa pa lagi kuno na hilangit, kay wa pa mobalik si Kristo. Nan unsa may atong ikapa-explain ani sa atong mga pinanggang isuon, amigong Bartol. Daghan ang nahalangit, kay daghan nga mga tao gipasaka sa Dios sa langit, pinaagi siyang gahong prueba. Gipadayag 11, 12 mao kini ato babasa sa Jimmy. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit kanang ingon, saka kamo ngare. Og mikayab sila ngadto sa langit, sakay sa mapanganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang makaaway. So naan ay gipasaka sa Dios sa langit o gani dinhi sa 12:1 sa gipadaya giproybahan pa dinhi. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit, usa ka babae nga nagdistig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gikoronahan sa 12 ka bituon. So dinhi nakita nga dunay babae nga tuan na sa langit. Kinsa maning bayhana? Versikulo 5. Unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran. Kinsa maning hari sa kanasuran? Mao man ni si Kristo. Kining babae nga nakita nga tuan na sa langit, inahan di ay kini sa hari kasi si Kristo. Kinsa may inahan sa atong Ginoong si Kristo? Kinsa man? Mahibaw mo? Ang mahal nga Birhen nga Maria. Si Santa Maria tuan na sa langit, kauban sa mga propeta, kauban usab sa mga balaan nga nabanhaw na miadto sa balaang syudad. Asa mabasa? Mateo, mo kini atong mabasa sa balaang kasulatan. Na naa nagdaghan nga nahalangit og ato ni hisgutan unya og pila ni sila ka buok. Ato lang sa isa-isa kung karon. Mateo kapitulo 27 versikulo 52 mo kini atong mabasa. Ang mga lubnganan nga abli o daghan sa nangamatay nga makatawhan sa Dios ang nangabanhaw. 53 og nanggula sa ilang lubnganan miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus og didto nakit-an sila sa daghan nga mga tao. Sa panahon nga si Kristo nabanhaw ang lubnganan dito sa Jerusalem, nga diin dito ang daghang balaang mga tao nga apli og nga ukab. Namangon kadto mga balaan nga mga tao ug miadto sila sa balaang syudad. Asa man sila gidala sa Ginoo? Tubag Efeso kapitulo 4 mao kini ang mabasa nato sa balaang kasulatan. Asa kini sila? Efeso kapitulo 4 mao kini ang mabasa sa Biblia. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag. Kung sa gihimo sa Ginoo, pagsaka niya sa langit, nagdala siya daghang nga mga bihag. Kinsa man to mga bihag? Lakip to mga nabuhi nga balaang katawhan nga nangaapli ang lubnganan panahon siyang kamatayon mao nang daghan na bang mga tao sa langit. Tubag gipadayag 19:1 mo kining atong mabasa dinhi sa balaan nga kasulatan. Tapos niini nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan dito sa langit. Nga nag-ingon, daygang Diyos ang kaluwasan, ang himaya, ang gahom iya sa atong Diyos. So pilang tuwa sa langit pa dime, dakong panon sa katawhan, tuwa na sa langit, nagdaig, naghimaya sa Ginoo, mauna sila mga santos.
mga santos natuan na sa langit, nagdaig sila o naghimaya sa Ginoo. Dakong panon, naihap ba sila? Tubag. Gipadayag City 9 mo kining atong mabasa kung pila sila kabog. Naihap ba yun? Tapos na ini, nakita ko ang dakong panon sa katauhan na walay makaihap. So, wag yun ay maihap. So, di yun ay ato makawang pag-ibig. Kung dakong panon na tuwa na sa langit, nagdaig, naghimaya na sa Ginoo. So, naan ay nahalangit. Ang pangutan, nakita baka usa na makaadto dito. O pa na atong problema sa kalibutan. Istruggle na nato. Na kinahanglan, maapil kita, madugang kita dito sa wala maihap. Mao nang wa na ihapa, kay puno man ka dito. So wala din magbutaw final account. Ano man, ipuno man ta ko mahimot ang mga santo. So ana sa langit. So ang pakutaran ng Ibrahim sa atong texter, na anabay na halangit, daghan, dakong panon gaway nakaihap. O sa diha, o maluwas taon niya. Pero kung tanabasin na ba? Okay, daghan kayong salamat pag-usap, Brother Paul San Pablo Alima, sa imong lipot kaayong mapagtupad sa mga naglagupo ng mga pangutana karong kagabiuna. O padayon ta, Brother Paul, samtang dili pa magsugod paglakra ang mga lama sa yamog kini kagabion, Brother Paul, atong ipadayon. O, pinitagat sa itong mga alipo o buhata kung kaputlaw sa itong mga palit atong ipadayon ang pagtubad sa mga naglagupo, nag-aso-aso ang mga pangutana. No? Okay, sa laing pangutana pa ito, matod pa, unsa pa may tigwali nato sa mga maayong buhat o bahin sa atong mga pamaagi aron tamaluwas na ang Ginoo gipakamatyan naman taniya baton matod pa sa pipila ka nato ka mga kaisuunan, once saved always saved. So basta pa may value kung mahimot ang may buhat nagihimo naman ni Kristo nga nang muingon pa man ta bubuhat ang maayo baton. Salamat Brad Jimmy sa imong balaknon nga premise, no? Sungano ang kinahanglan pa man mabuhat ha. Nagiluwas naman ta sa Ginoo. Ang tubag mo kini dinhi sa balaang kasulatan atong basahon. Dinhi sa balaang kasulatan sa 2 Pedro 1 versikulo 9 hangtod sa 11. Kadtong wala makabaton ni ini buta o halap o nakalimot siya, nagipasaylo na ang iyang mga sa. So na ay mga tao, giluwas na sila sa Ginoo, gitubos na sila sa Ginoo, pero giingnan ni San Pedro na kining mga tauhan na mga buta o halap, anong hapan silang buta? 10 o 11. Busa mga igsoon, paningkamote gayon, na makapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Tinuod, giluwas na sa Ginoo. Pero sa nagilingon sa balang kasulatan, kinahanglan pa nato ang pagpaningkamot. Pagpaningkamot nga, kapamatud-an nato sa atong kaugalingon ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Kung buhato ninyo kini, dili gayod kamo mapukan, o niining pagiha, mahatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Sa dihang kita gitubos ni Jesus, gituo kita sa iyang pagpanubos, naa kita'y katungod na maluwas. Pero ang sa mag-iingon sa Biblia, kinahanglan ato hingpiton ka na. Kung saan sa paghingpit, paningkamote gayud ang nakapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawa o pagkapinili. Kung buhato ninyo kini, mahatagan kamo sa hingpit na katungod sa pagsulod sa gingharian sa atong Ginoong Kristo ug manluluwas. Sa ato pa dili igo o giluwas ka ni Hesus, kay kung giluwas ka lang ni Hesus, wa kay buhaton, mato ni San Pablo, buta ka og halap. Ang sa may tabo sa mga buta, Mateo 15:14, kung ang buta mag-uban sila, mga hulog sila sa kanal. Marang dili ta magbinuta,
kinahanglan natong itutok ang atong mga mata sa realidad sa kamatuoran. Kung sa may buhaton igurang pagtuo ato bagdili. Atong yatra sa bersikulo 1. Kinsa may gisulatan ini ni San Pedro. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Kristo. Kini nga sulat gi-address ni San Pedro sa mga nakadawat na sa pagtuo kang Kristo. Balikon nako. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo. Sa atong pakining gisulatan ni San Pedro naa nay pagtuo kang Kristo. Kung sabi giingon nila sa versikulo 5, paning kamote nga idugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Naa na kay pagtuo kang Kristo, pero wa kay batasan. Sakto ba na? Igo na ba ang pagtuo? Mayroon ko nagtuo na ko sa Ginoo, pero wa kay batasan. Kung nagtuo ka kang Kristo, kinalamaning kamot ka nga mahimo nga duna kay maayong pamatasan. Kung sa may idugang sa may pamatasan, o sa maayong pamatasan, idugang ang kahibalo. Kung sa mag-iingon sa Usas 4:6, ang akong katauhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Bisa na kay pagtuo, apan wa kay kahibao sa Ginoo, matod sa Usas 4:6, ang akong katauhan malaglag kay kulang silang kahibalo. Sa ato pang imong pagtuo, kung ika na og maayong pamatasan, dili kay mahimo wa kay batasan, kung ikahibao. Kung bisa na kay pagtuo, wa kay kahibao, malaglag hapon ka, sumala sa balaang kasulatan. Sunod sa kahibalo. Og sa kahibalo, ipuno ang pagpugong sa kaugalingon. Nagtuo ka kang Kristo, wa kay self-control. Mura kang iro, kinsa latak magani mo. Makasala ka. Munang kinala ng self-control. Sunod, o sa pagpugong sa galingon, kinahanglan idugang ang pagkamainan tuson. Nagtuo ka kang Kristo, dili ka mo antos, o sa nag-iingon sa balang kasulatan, ang mulahutay hangtod sa katapusan, mao maluwas. Ang imong pagtuo, way paglahutay, way katuslanan. Sunod, sa pagkamainan tuson, ipuno ang pagka-Diyos nun. Nagtuo ka og Dios, pero dili ka Dios nun. Wa maalain sa tukma ang realidad sa imong pagkatao. Sunod, sa pagka-Diyos nun, ipuno nimo ang inigsuong pagmahal. Kung sa paipuno, sa imong inigsuong pagmahal, ipuno ang gugma. So pito ni kabuok, pito ka mga butang nga atong paningkamutan nga idugang sa atong pagtuo. Kay kon ang atong pagtuo ragyod nga way mapuno. Ning pito, mao na ang tubag. Kadtong wala makabato niini. Ang ilang gibaturan pagtuo ragyod. Wala sila makabato niining pito nga puno sa pagtuo. Sa medyo ni San Pedro, kadtong wala niini, buta og halap og nakalimot siya nga gipasaylo na sa Ginoo ang iyang mga sa. So kanang mga tao nga nagtuo ra sa Dios apan walay gipuno nga mga paningkamot sa ilang pagpangalagan, buta sila og hap. Sa ako nang giingon Mateo 15:14, ang buta nga nag-lead sa buta, ang ilang padulngan mahug sila sa kanal. Mao nang atong pakristohanon masyata sa kanal. Unang atong barahan sa atong kaluwasan, maura gyud ng faith alone. Usa na katakong sayop. Sayop na nga naman, wala manudlo ana ang mga apostol. Sumpa ka na sa gitudlo sa mga apostoles. Kung maningkamot kitawon sa may mahitabo, balikon ko ang bersikulo. Paningkamote gayud, kagabumatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios, kung buhato ninyo kini. Dili gid ka bumapukan, wa mayon nga tuhi lang kini. Mato dinhi, kun buhato ninyo kini, niining paagiha
hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang kingharian sa atong Ginoong manluluwas si Jesucristo. Diha pa moabot ang hingpit nga katungod nga makasulod ngadto sa kingharian sa Dios. Kon paningkamutan nato nga ipuno sa atong pagtuo kining pito ka importanteng mabutang sa atong kinabuhi aron kapamatud-an nato ang atong pagkatinubos sa Ginoo. So dili igo ka Jimmy nagitubos ka lang sa Ginoo nga wa na kay buhaton sa imong kinabuhi kay mahimo kaniana nga buta nga Kristiyano. Sunod pagkutanan. Salamat kayo Brad Paul Alibas sa imong nagpiti-piti o naglagubo nga mga tupad sa mga pangutana karong kagabiuna. So Brad Paul, samtang minsugod na pagayuhoy ang bugnaw nga hangin o bidapat sa atong mga panit apan dili kayo makapalong sa atong nagpilaab o nagdaw-daaw nga kadasig aron sa pagsangyaw sa atong doktrina. Brad Paul, ano na yung pasupot o pangutana? Pahabol ko na Brad Paul. Pahabol kay tugnaw naman ang kagabion. Matod pa. Nagingon ang atong isuon ni Reming Text. Ayaw lang isaba na akong name, Brad. Pero gusto mo siya kumangutana kay kakahapon ng mga sigigualay di Resmiterio. Pangutana. Kanang mga siyempre, kamo nga nagwalay diha sa Resmiterio. Makaluwas pa ang inyong ihimo nga pagwalay. So, question na Brad Paul kung atong ihimong pagwalay makaluwas pa kuno. Unsa may atong tubagan ni isuong Brad Paul, San Pablo Alima. Once again, dengan salamat Brad Jimmy sa imong balak no maisugon ng pagpangutana kanako. Makaluwas ba? Tubag. Unang Timoteo 4:16. Paminawin ninyo. Bantay ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay, kay niining pagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon o ang mamati kanimo. Kining among pagwali din makaluwas ni sa among kaugalingon. Unang-una, kinsa pa'y maluwas din maluwas usab kadtong namati kanimo. Kung ang among giwali, inyong gi-apply sa inyong kinabuhi, dili lang kay kami ang makatagamtam sa kaluwasan. Ang tanan nga naminaw o gituman ang mga pulong sa balaang kasulatan matod sa Biblia, kung buhaton ninyo kini, maluwas mo ang imong kaugalingon o kadtong mga namati kanimo. Dugang bersikulo, Santiago 5:19-20 sa may mabasa nato. Buhaton ning buhaton sa atong kinabuhi. Mga igsuon, kung usa ka ninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan siyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Sa dihang kami magwali sa kabaguhan sa kinabuhi, dayon ikaw nga naminaw, mag-usap ka sa imong kinabuhi, matod sa Biblia, maluwas mo ang maong tao nga makasasala, nga mibiya sa iyang pagkadautan, makaluwas ka kaniya. Sa ato pa, mahimo kitang instrumento sa kaluwasan, nga kung pinaagi sa among pagwali, kamo naminaw ni ini, magantihan kami sa kinabuhi ug sa may grasyang madawat gikan sa Ginoo. Daniel kapitulo 12 bersikulo 3, mao kini ang ganti nga ihatag kanamo sa Ginoo sa among pagsakripisyo sa pagwali, dayon daghan nga mga tao nga nausab ang kinabuhi. Naingon ang balaang kasulatan, ang mga maalamon mosidlak sama sa kahayag sa kalangitan o kadtong nakakabig sa daghang ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sa hangtod sama sa bituon. Unsa daw mahitabo nga kung pinaagi sa pagwali sa maalamon nga mga pulong sa Ginoo, daghan ang nakabig ngadto sa pagkamatarong, kami nga mo'y nagwali o among pagwali nagpabungahon kay daghan ang mga taong nausab og nagtinarong, ang gante sa Ginoo kanamo, mudanag kami daw sama sa bituon sa langit. Ug ngani giwali kini sa atong Ginoo, Mateo 13:43, unsa may giingon sa atong Ginoong Kristo sa balaan nga kasulatan. Lingon din
Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa kingharian sa ilang amahan. So ang unang-unang magantihan kato nagwali. Kung nagwali siya, nagbabungahon ng pagwali, mudanag siya daw sama sa adlaw o kahayag didto sa kingharian sa Ginoo. Mao na bitaw mga santos na halo. Kana ila bitaw magsiga sa ilang ulo, mao man ang crown sa kadanag sa ilang pagkasantos sa ilang ganti dito sa harian sa langit. Mao na ang atong gihimo makaluwas ba? Makaluwas unang-una sa tao nga nagsulti, nganuman kung ang nagsulti dinhi ipuy-an sa iyang kinabuhi ang gisulti ug katong namati gituman usab ang giwali, maluwas ang nagsulti ug naluwas usab ang namati dinhi. So walay failure dinhi, Brad Jimmy. Ang tanan mapabuhagayan sa kaluwasan, nagwali man o katong naminaw sa wali. Sulod pagutan. Daghang salamat pa sa Brad Paul San Pablo Aliba sa imong nindot kaayo nga mga tubag sa mga pangutana nga wa dire wa dito ug samtang isugod na gayon pagdapat ang mga yamog sa pugnaw sa kagabion din kato mga adikit sa mga hulmikas ug timos ato na madungog tuwod man kay laom na ang kagabion, no? O mga agik-ik sa mga wakwak matud pa nagpasabot nga nagkalaom na gayon ang kagabion na ay nangutana Brad Paul regarding sa papasabot ganiha sa pangutana nga 1 million nakaluwas matud pa sa atong texter nga nag-ingon siya ayaw i-mention ang hapangan gusto lang ko mangutana Brad kamong mga Katoliko kahapon na magawali sige mo ingon kamo tinuod sa simbahan nga tinukod ni Kristo apan sa pagkatinuod nilad kaayo ang Katoliko suon nga naman daghang Katoliko pala hubog daghang Katoliko nangabit daghang Katoliko daghang bisyo daghang mga Katoliko dili hinibahon tuwa nagatapok sa bungan matag Domingo nang karon mo ingon mo nga kamoy tinukod ni Kristo ipasabot kuno ni Kristo Brad Paul. Dili makawagtang sa kamatuoran kung dunay Katolikong dautan nga mahanaw ang pagkatinuod sa simbahan. Jeremias 5:26. Daghan dautan sa akong katawhan. So ang katawhan sa Dios naa gyud mga dautan. Para makasabot gyud ta niini mahatag og analogy. Kini siya gold, pure gold. Kining pure gold ako ni ilabok sa kanal. Pagkataw-taw ako ng puniton, nabulit ni sa lapok. Ang pangutana, ang pure gold na nabulit sa lapok, dili na ba siya gold? So may tubagan na. Gold Japon. Nawala bang iyang pagkatinuod nga gold? Interest na pa'y tao. Ang tubag, wala. Nagpabilin siya nga gold. Ang problema lang, kay nabulit sa lapok. Ang solusyon, hugasan na di ay. Mao nga wa nato ilimot ang kamatuoran nga daghang Katoliko nga naghimog dautan kay katawhan mata sa Ginoo. Kay miingon man Ginoo nga daghang dautan sa akong katawhan kay kita man ang katawhan sa Ginoo, di daghang dautan nato. Pero kinsa may gipangita sa Ginoo? Kung atong basahon ng balang kasulatan Mateo 9:13, miingon ang Ginoo, non enim bine vocare ostos sed peccatores. Miyanhi ako sa kalibutan, dili aron pangitaon ang mga matarong. Miyanhi ako sa kalibutan, kay akong pangitaon ang mga dautan. Kinsa niya gipangita sa Ginoo? Ang born again o ang Katoliko? Ang Katoliko, kay kita may mga dautan. Dautan naman kata, di kita gianhi sa Ginoo. Di palakpakan na itong Ginoo, nga miyanhi, aron luwason ta. Wala siya mo anhi para sa buutan nga born again. Yan siya sa mga dautan nga Katoliko nga mag-usab sa kinabuhi. So wala makapabungkag sa kamatuoran nga ang tinuod nga gold kung nabulit sa lapok nawa na ang pagkatinuod. Pananglitan, 1,000 pesos nga bill. Ako na siyang kumuton. Ako na siyang tamak-tamakan diha sa lapok. Ang pangutana, akong puniton. Nausabang iyang balyo? Wala. Pwede nga mo na maipalit sa tindahan bisa na hugaw. Kay wala mawala ang iyang pagkabalyo sa 1,000 bisan pa kana namansahan sa hugaw. Mao na ang kamatuoran nga sa simbahan naagi yung mga dautan. Bisan gani ang apostoles sa Ginoo.
12 man to kabuok to apostoles sa Ginoo, di ba? Pero ang pangutana, puro ba to tarong? Ginoo namin ang pili ato. Ang tubag na ay usa nga Judas. Si Judas Iscariote. Na ay isa nga nilimog sa Ginoo. Na ay duha ka ambisyoso kinsa man. Si Juan ug Santiago. Ambisyoso man to sila. Kay gusto may lang muling ko dinhi sa lip and right sa Ginoo. Na apoy isa diha ka apostoles nga maduha-duhaon ginganlag Tomas nga sa Griego gitawag Didymos. Unsa man ang Didymos? Kaluhas. Nganong si Tomas nga maduha-duhaon apostol sa Ginoo, gipili sa Ginoo, nganong gihanan man tong Didymos o kaluha? Naa ba dito kaluha si Tomas? Ang tubag biologically si Tomas wala gyud kaluha. Pero nganong gihanan man sa kaluha? Gihanlan siya kaluha kay ang si bisan kinsan nagduha-duha sa Ginoo, mao kana ang kaluha ni Tomas. Nagduha-duha ka sa Ginoo, ikaw ang kaluha ni Tomas. Mo nang bisan sa 12 ka apostoles naa dihay mga daotan nga makahasala. Ug asa man nahitabo ang pinakagilad nga buhat nga bisan pa ang mga wala magtuo Ginoo, wala makaako sa pagbuhat ni anak. Ang tubag, unang Korinto 5:1. O sa nagyan sa balang kasulatan, gidungog na nga adunay pagkadaotan diha kaninyo, referado sa simbahan sa Corinto, nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Asa nahitabo ang pinakagilad nga buhat nga bisan pa ang way pagtuo sa Dios wala makaako sa pagbuhat ni anak, nahitabo kana sa iglesia sa Corinto. Doon ipasabot ang simbahan dili exempted nga dili sila makasala, dili impeccable ang mga tao. Kita dili ta impeccable, makasala ta nganuman tao man ta nga lingla sa yawa, matintal man ang tao sa yawa, ug ang tao dunay gitawag fleshly desire. Mao nang ikinahanglan nato ang grasya sa Ginoo. Kay na kanato ang grasya sa Dios, walay gahom ang sala kanato. Roma 6:14. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Kuna ata na ilalom sa grasya sa Dios, bisan pa na ang gahom o kalala sa sala, dili kita madutlan niini kay shielded kita sa grasya sa Ginoo. Mo kana ang hinungdan nganong ang mahal nga Birhen sa tibuok niyang kinabuhi wala gayud matinta sa sala nganuman. Lucas 1:28 niingon si San Gabriel, "Hail, full of grace, the Lord is with you." Ang pagkapuno sa grasya sa mahal nga Birhen mao kana hinungdan nga wa gyud siya matintal sa pagbuhat og sala, kay ang pagkapuno sa grasya mao kanang sekreto nga dili kita maulipon sa sala. Juan 1:14 sa magingon, ug ang pulong na himong tao mipuyo siya uban kanamo nga puno sa grasya ug kamatuoran. Nanong si Jesus sa iyang tawhanong kinabuhi sumala sa unang Pedro 2:22, Hebreos 7:26, wa gyud makahimog sa labis ang gamay kay puno sa grasya si Jesus sa diyang siya na himong tao. Mao nang ang kulang kanato kinahanglan pangayoon nato sa Ginoo ang grasyang makasantos aron nga kita makasukakod sa mga sala. Mao na ang hagi sa simbahan, tinuod kita makahasala apan kinahanglan mga muyo ta sa Dios nga hatagan kita niya, magpabuhagay siya sa grasyang makasantos sa atong kinabuhi aron atong mapakigbatukan ang mga sala sa kalibutan aron yata dakihon sa lentinuhan nga naglunang pa sa pagkadautan. Buti pasabot naa pa di ay ang kabag-uhan kay nganuman si Jesus mianhi sa kalibutan gipangita niya ang makahasala aron na sila magbag-o. So kitang Katoliko gitawag kita sa Dios nga mag-usab sa atong kinabuhi ug karon ang tawag sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Mura to ba Jimmy? Napay sunod na pangutana. Salamat pag-usab Brother Paul San Pablo Aliba sa imong mga nagpungasi nga mga tupad bahin sa mga nag-aso-aso nga mga pangutana niining kagabihion karon. Brother Paul, ato unang i-time check matod pa sa kung orasan nila 4 minutos human milapay ang alas 8 sa kagabion.
Padayon ta sa katapusan, last question. Matod pa, Patol, samtang ni padayon ang kamingaw sa kagabion, Patol, diin wala pa musubang ang kabugason diha sa kalangitan, ug atong panagbanag sa sayong kabutagon, wa pa mo abot, ipasabot nga di kita mabutagan ani Patol, aron di ko magsigig pala, no? So, padayon, Patol, apasumpay sa pangutana kaganiha, Brad, nga naghiskot man mo og simbahan na tinukod ni Kristo. Pangutana! Ato pa, Brad, unsa may prueba sa Katoliko na moingon mo na mao kamo ang simbahan nga gitukod ni Kristo na apa mo signature ni Jesus Christ. Nangitag signature, Brad, unsa kuno'y prueba na ang simbahan Katoliko tinukod ni Kristo. Ano na ba signature ni Kristo, Brad? Mao nang hinungdan nganong hangtod karon dili gyud maparehistro ang Katoliko sa SEC. Kay ngano man, once nga imong irehistro sa Securities and Exchange Commission, gi-require nga mo appear ang founder aron nga siya mo signature nga siya ang founder. Nganong dili na mahimo sa Katoliko? Kay ang nagtukod sa Katoliko tuan naman sa langit si Kristo. Mao na nga di na kinahanglan og signature. Paabutan lang ang Ginoo karon sa mobalik og siya na mag-decide karon sa siya magparehistro. Dili sama sa mga relihiyon karon nga ang ilang mga founder mo appear gyud sa opisina sa SEC. Sama ni Manalo. Sayang pagtukod sa Iglesia ni Cristo, miadto siya sa Securities and Exchange Commission. Og siyang may pirma. Ngano man, siya man ang nagtukod niya na. Ang Katoliko dili na siya ma-apply kay ang nagtukod ni ini ni saka na sa langit 33 ano domine. Og walay mo pasalig bisa na Santo Papa, dili mo pasalig nga siya ang mag-signature ngano man, dili man siya ang founder. Mo nang tubag nga dili kinahanglan og signature kay ang nagtukod tuan na sa langit. Kung ang SEC nangitag signature sa Katoliko kay sa founder, paabuta ang Ginoo kay nagsaad o siya nga mobalik siya. Pagbalik niya tuwa dito sa Jerusalem, asa ni siya mutog pa sa kalibutan. Ing dadala dito forma, hala pirmahe ng Katoliko tinukod ni Kristo. Diskresyon na ni Kristo nga mo nagtukod ni ini. Mo nang why signature. Og ang simbahang Katoliko na pruebahan nga mo nang tinukod ni Kristo. Kaya ang tinukod ni Kristo gitukod sa Jerusalem, asa pa dong? Tubag. Buhat Petres 11 sa medyo sa Biblia. Ingon nga nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga mo adto kamo sa Roma. Asa ang roadmap sa gitukod ni Kristo, ang origin sa Jerusalem, apan kinahanglan mo adto sa Roma. Nganong mo adto sa Roma? Tubag, Roma 1:8. So magiingon, kamong mga taga-Roma, gimahal o gipangga kamo sa Dios, gitawag kamo sa pagkabalaan o diha kaninyo sa Roma, masangyaw ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan. Nganong ang gitukod ni Kristo, kinahanglan mo adto sa Roma. Tubag, kay diha sa Roma, ipakailap ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan sa Griego, Hepistes, Himon, in katanggilitay, in holo to kosmo, na diha ang compound word nga katahulos, nga diha nagderive ang pulong Katolikos. Mo nang diha dahil sa Roma ang instrumento sa Ginoo ng iyang simbahan nga gitukod dito sa Jerusalem anyo 33 ilukop sa kalibutan pinaagi sa Roma. Mo nang World History by Arthur O'Brien, page 112. The headquarter of the true church established by Christ were established at Rome. Until now, naa sa Roma ang headquarter sa gitukod ni Kristo, kay mao kana ang pagbuot sa Ginoo nga dito sa Jerusalem gitukod apan dad-on sa Roma. Ang pangutana, ang relihiyon karon sa mga tao dito ba sa Roma? Wala. Nagani relihiyon doon nga wa pa kaabot dito sa Manila. Tagbilaran pa nasukad. Ang gitukod ni Kristo, gitukod panahon ni San Pedro, sa magiingon ni Kristo. Mateo 16:18, maingon ang Ginoo kang Pedro, tois Petros et super hang Petram, edificabo ecclesia miam, et porte infere, non prevalebon adversos iam. You are Peter, upon this rock I will build my church, and even the gates of hell shall not overcome against it. Usa lang ang gitukod ni Kristo. Wala mo ingon si Kristo, I will build my churches.
Mingon si Kristo, I will build my church, singular. Isa lang ang gitukod ni Kristo o gitukod kini sa Ginoo panahon ni San Pedro. Og maingon ang Ginoo kang San Pedro, Peter, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth will lose in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Gitagaan si Pedro og susi. Nganong naisusi ang simbahan kag gitukod ni Kristo kay kining simbahana mao makapahalangit sa atong kalag. Unsa may sekreto nga makasulod ka sa kwarto? Kinahanglan kag susi. Kay kung wa kay susi di ka makasulod. Mo nang gitukod ni Kristo nga simbahan gihatagad sa susi nga buti pasabot kining gitukod ni Kristo mo na makaluwas nato makasuot sa kaharian sa Dios sa langit kay naa ni susi. Og maingon si Jesus, ang ganghaan sa impierno dili makadaog kanino sa mga ganghaan sa impierno. Mao ni ang mga relihiyon nga tinukod dili sa atong manluluwas kanang marelihiyon nga tinukod sa tao ganghaan na sa impierno. Kumusulod ka diyan ang relihiyon nga dili tinukod ni Kristo, ma-impierno ang imong kalag. Mo nakaroon nato ni duha lang ka klaseng relihiyon. Gitukod ni Kristo, gitagaan og susi sa harian sa langit. O ipasabot makapahalangit din gitukod ni Kristo. Kanang maka-impierno, mao na ang gitukod sa tao, kumusulod ka diha, ma-impierno ang imong kalag. Ang susi wala giduplikite. Nagpasabot kini nga ang usa lang kasimbahan nga makapahalangit nato ang gitukod ni Kristo ug mao kana ang simbahan Katoliko ni kanato si San Pedro. Makita ba yung San Pedro sa Lantinohan? Makita nyo dili? May koneksyon. Makita ba yung San Pedro sa Lantinohan? Ato bang dili? Ni akanato San Pedro kanang lamisa sa Vatican nga diin ang Santo Papa magmisa ang ilawom ana, ang pundasyon ana, ang bukog ni San Pedro. Kay niya sa Katoliko si San Pedro. Ang salaing tinuhan dili St. Peter ila. Ang ila St. Peter plan. Karena dito mamatay na ka, St. Peter mo na ila. Ang ato gyud ang real nga St. Peter niya simbahan Katoliko mao nang naatay mga estatyo sa ni San Pedro kay kauban nato San Pedro sa atong pagtuo nga Katoliko. So ang Katoliko lang ang gitukod ni Kristo. Ipamatud-an kini sa daghang ebidensya sa kasaysayan. World History by Arthur O'Brien, mabasa nato nga ang Katoliko tinukod ni Kristo. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. World History by Arthur, World Almanac and the Book of Acts, pahina 704, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang tanan ng mga dokumento sa kasaysayan, mga dagko nga libro sa relihiyon, nagpamatuod na kining Katoliko, din kita nahisakop, mao kini ang tinukod sa atong manluluwas, kay mao mani ang tinukod sa manluluwas, nan mao kini ang iyang pagaluwason. Efeso Kapitulo 5, 23 o 25. So, pangutana, Brad. Jimmy, niining, Pumasi. Nagpumasi. Salamat kaayo Brad Paul nga sa imong mga nindot kaayo nga mga naglagupo nagpumasik nga mga tubag sa mga pangutana nga nagsalimuang. Brad Paul, abi ko bag ihug na ang tabil sa atong programa apan adunay mi pasupot sa iyang text dire sa dili pa mo manghipos bro. Tuguti ko nga mo himong og comment sa inyong gihimo karon. Aduna na ko gusto klarohon sa dili pa mo manguli kabahin sa mga nagwali labi na ni Brad Paul. Matod pare sa iyong text bro. Kanang gawali karon kabahin sa kaluwasan og mamatay ni ugma mahilangit baka ni. Dili parehas na mo nga luwas na. Ang nakapait sa Katoliko gawali sa kaluwasan pero pangutan-on moingon man nga wapay siguro kung mituo ka ni Kristo dapat luwas na sa Manila nga luwas na. Pait Brad Paul kikita wa ta maluwas nga luwas na. Unsa man may ka reconcile na tuani sa dili pa mahulog ang tabi sa atong programa. Lubag, unang Korinto 4:3 o 4 mo na ato mabasa. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo. Matod ni San Pablo ha?
wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Moingon sila nga luwas na ko na sila. Silang naghukom sila kaugalingon. Si San Pablo gani, wa gani siya maghukom sila kaugalingon. Versikulo 4, tinaw kaayo sa akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala, ang Ginoo ray maghukom kanako. Ngano man in taon nga advance man ang ilang hunahuna nga luwas na sila. Wa pa kay tahok luwas na sila. Kanos aka mo yung naluwas sa dihang mo atubang ka na sa Ginoo, sa dihang mamatay ka na. Hebrew 9:27, man is appointed to die and after death is judgment. Dito makita ang katag sa dihang mamatay na ka, nga naman mo atubang ka na sa hukmanan ni Kristo. Kung hukman ka niya nga luwas ug mahalagit ka, diha pa ka mo angkon nga luwas na ka. Pero kining laing tinuod, sigurista nag-una-una wa pay hukom, niyon nga luwas na. Nakasupak sila sa giyon ni San Pablo sa 1 Corinto 4:3-4. Versikulo 5. Ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na hinua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing niadtong adlawa modawat ang tatagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Ginoo. Hulata ang Ginoo mobalik. Pahumana ang Ginoo sa paghukom o sa kamuangkon nga luwas na ka. Ayaw mo pa yun ang Katoliko na luwas ka muna na luwas. Nihukom na ba niyang Ginoo? Wa pa man. O na maghuwat mo kanos ang Ginoo maghukom o diha mo angkon nga luwas na mo. Kami kinahanglan pa yung mag-struggle, kinahanglan pa yung mulahutay sa tabang sa Ginoo aron ka pamatud-an sa among kinabuhi nga sa among pagatubang sa Ginoo maangko namo ang pabor sa Ginoo sa kaluwasan. Mao na ang kaluwasan nato. Wala patahok mi sa Ginoo. Mo nang ayaw pag una-una kay base ka ng imong ginaluwas na ka, impierno hinuon ka. Ngano man imong gipangisiunan ng Ginoo. Wa pa ganay siya mahukom, ikaw ni hukom na kasi mo kabalion. Labaw na ka sa Ginoo. Wa ko masaba ha, katinumdum lang. Brad Jimmy, ipabuhagay ang imong naglagubo nga pangutana. Ug naa pa. Kay matuog na kayo ni. So, yan ang pahina, Brad Paul, no? Na mahulog yun ang tabil sa atong programa o ang nindot kaayo ng mga di malubag ng mga tubag sa mga pangutaan na, Brad Paul. Di malubag ng mga kamatuuran. Malubag pa'y buko-buko sa kawayan. O tinaw kaayo nga pagpasabot. Tinaw pa sa tubig sa sapa, Brad Paul. No? Tinaw pa sa tubig sa butong. Nga klaro kaayo kung mapa'y but-but ugwa. No? So, salamat kaayo sa imong mga nindot kaayo nga pagpasabot, Brad Paul. Salamat kaayo o paliko na ito pagpasalamat ang atong mga kaigsuunan nga nining orasa nagpabiling pataon din sa Catholic Cemetery sa Sungkulan, Pawis. Shout out pag-usap sa tanan nato mga amigo igsuon o mga kapinangga nato nga kauban sa apostolado, sa tanan mga friends nga naglantaw sa tong live sa FB page ni Giovanni Bulot o sa mga naglantaw sa mga page sa atong mga kaubanan sa atong Diocese of Tagbilaran. Hello, salamat sa inyong wise sawa nga pagsuporta. God bless ka natong tanan. O mga igsuon, ganiha ato maning I'm sure gisugdan kini sa pagampo o ato kining tapuson po sa pagampo kay naa palapit ni Federal Service, no? Nangalagad ta sa pagpagsangyaw sa mga buhi o sa mga patay o mga lagad papakita karong kagabion na aduna tay pagkahimuon nga prayers. Okay. So ato kining tapuson pinagi sa pagampo o sa pagkausap pa atong gihanyo ang atong mga igsuon nga atong ibutang ang atong kagalingon diha sa presensya sa atong labaw nga makagagahong o kitang tanan sa ngalang samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit noon, makagagahom na mong amahan, nagapasalamat kami kanimo Ginoo. Nining grasya sa kinabuhi nga gihatag sa matang usa ka namo. Salamat Ginoo sa kusog, kaalam, proteksyon namo sa matag adlaw o pagsagkap sa among gikinahanglan. Lord God, nining among pagsaulog sa adlaw sa mga sa mga igsuon naming taliwan na namo diri sa kalibutan, ini pagsaulog namo sa
All Souls Day o kagahapon among paghandom sa tanang mga balaan nga kauban sa imong santos nga simbahan. Ginoo, sa kanunay among giampo ug gipangayo diha kanimo nga kami imong pagalig-unon ug ubanan sa tanang mga adlaw taliwala sa mga hagit sa pagtitasyon ug pagsulay. Ginoo, tudloy kami sa pagpuyo sa kinabuhi nga matarong ug pasalikway sa dautan. Ginoo, nasayod kagayod nga wala kami mahimo ug wala ikaw sa among adlaw-adlaw sa among kinabuhi usa sa among pamauli karon Ginoo, giyahi ug ubani kami pinaagi sa imong balaang espiritu nga kaming tanan mahimong sipte sa tagsa-tagsa namo kabiyahe padung sa among kasatagsa kapanimalay. O binisyon kami Ginoo nga sa kanunay ang imong grasya makauban kanamo aron kami mahimong malahutayon diha sa pagsunod kanimo aron kami mahimong takos ug angayan nga makadangat diha sa imong gingharian sa langit. Kining tanan Ginoo among gipangayo giampo ug gipasalamatan pinaagi ni Jesucristo among Ginoo uban sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan ug uban sa panabang sa mahal nga inahan ni Mama Mary ug sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Imaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ayong sa sinugan karon sa gihapon ug sa makpigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.